Merry Christmas sa tanan pag-usab. Ang Noche Buena gabi base sa ako ang mga kaila pod sa ilang eksperyensya pod no mao daw ang pinakasimple ug pinakahilom nga Noche Buena nga ilahang naagian. Masabtan kay naa kita sa pandemya. Pero unta ang pandemya wala nakababag kanato nga magsaulog sa Pasko. Kay luyo sa kangit-ngit nga ato ang naagian, naagyapon ang Ginoo nagpakatao sa tua. Ayaw kabalaka kung simple ang imuhang Pasko. Kay tan-awa na ang atong Belen. Ang pinakaunang Pasko, simple kaayo. No? Tanaw. Sa pasungan lang baya. So, ang importante, ang kasing-kasing nga puno sa pasalamat sa Ginoo. Nakoy istorya, nay usa ka hari no sa unang panahon nga naa siya gidumala. Gidumala niya ang iyang nasod no, nga nindot. Pero apan lang kay sa iyang kingdom natunga sa duha. Dato kaayo ug pobre kaayo. Gusto niya nga i-connect ang duha, no? At least na ay bridge ba? Apan ang problema niya kay kining pobre kaayo nga mga tao dili mo connect sa iyaha. Kay nana sila'y bias daan. Mao nang kadaadto niya didto isip hari, dili siya paminawon or taga plastic ang ilang ipakita, dili gid ang tinuod nga sila. Nakahuna-huna siya, no? Ug usa ka strategy. Unsaon man ako ni? Usa ka adlaw nagsuot siya og usa ka ordinaryong tao. Ming-adto siya dito sa lugar ug nagpaila siya nga usa ka doktor. Doktor nga ang tumong lang kay mutabang sa mga tao. Tuod man iyang gihimo, no? Nasinati niya ang mga tao, nadawat niya, nabati niya kung unsa ang ilang na eksperyensya, nagpuyo siya sa simple nga balay, mukaon siya usahay kausa lang sa kadlaw kay wala na siya kwarta nga ikapalit og pagkaon, no? Nabati niya. Ug sa panahon nga nagpaila siya nga siya ang hari, nawin niya ang gugma sa mga tao. Nakabalo na siya unsay himuon ngadto sa iyang katawhan. Tungod kay ming sinati man siya sa ilahang nasinati. Ming bati man siya sa ilahang nabati. Ug maupod ka na ang tinuod nga pagsabot sa Pasko. Ang pagbati sa Ginoo kanatong tao. Nga siya Ginoo apan nagpakatao, no? Nganuman aron masinati ta, mabati ta, ma-feel nato nga usa siya sa atua. Ug labaw sa tanan makaambit siya, makaambit kita sa kinabuhing walay katapusan. Nganong kinahanglan magpakatao sa Ginoo? No? Unta pwede raman ana lang. Dili ba ya? Atong hinumduman nga sa panahon unsa may dahilan nganong nadala man ta sa kamatayon. Atong hinumduman nga tao ang hinungdan nganong naay kamatayon. Maunang tao pud ang hinungdan aron kita mabuhi. Si Adan ato ang first parents nakasala. Nagdala kanato sa kasalanan, nagdala kanato sa kamatayon. Si Jesus mao ang bag-ong Adan, gihalad ang iyang kaugalingon para kanato aron kita maluwas. Ang Ginoo nahisama kanato aron mahimong halad bayad sa atong mga sala, no? Kung kabantay mo anang wine gani og tubig nga ginabutang sa kalis, dako kay nagsimbolismo, no?
Ang tubig dira dili na chaser ha. Sing mo kaingon mo nga chaser na siya, dili na ingon ana, ano? Ang wine, ang bino, simbolo sa tao. Tubig, simbolo sa Ginoo. Nga once pagtulo sa tubig, which is pure, no? Nga unta ang tao, no? Mahisama ka pure sa Ginoo. Nagpakita nga ang Ginoo ming sagol, ming salom sa atoa. Nagpakita, nagsimbolo nga dili kita biyaan sa Ginoo. Nya unsa may mensahe ani sa atoa? Duha ka butang. Una, wala tabiyae sa Ginoo. Naa siya kanunay. Maunang luyo aning pandemya karon. Padayon sa pagpasalamat. Padayon sa pagsaulog sa Pasko. Pangit ang sitwasyon, tinuod. Madlok ta, tinuod. Nagkasakit-sakit ta, tinuod. Makaluya, tinuod. Pero igo ba ka na? Namutalikod ang Ginoo sa ato, Dili kayot, no? Nagpakatao siya para sa imuha. Talikdan hinuon kaniya. Dili ug dili kayot ka na mahitabo. Ug ikaduha, gitawag pud kita nga ihatag ang ato ang kaugalingon ngadto sa uban. Ang Pasko buhi kung ikaw mismo muhalad sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Timan-an nato, no? Ang Pasko may tungod sa paghalad sa Ginoo kanato. Kita isip nagsaulog ani gitawag na muhalad pud sa atong kaugalingon ngadto sa uban. Bisan lisod na gud ang sitwasyon. Bisan tama-tama lang gud ang ato ang madawat, no? Bisan naa kay ikatabang tunol gud. Bahala ginagmay basta kinasing-kasing. Dili lang sa paghatag sa regalo tataman. Kundili ihatag pud nato atong kaugalingon ngadto sa uban. Buhi ang Pasko kung ikaw mismo, no? Kabalo nga mohatag sa imong kaugalingon ngadto sa uban. Amen.